1823 ngadto sa 29 namatay siya 29. Una nga si Leo Porting niya karon sa ika-200 sa 65 pa. Na-record napakulipo sa mga reliyon. No? Muna nga kami mga din mga Katoliko kabalo sa mga reliyon karon nga nungha. Una nga ang yung simbahan walang malikot sa tuwing sa 63 hangtod ka tuwing 17th century. Muna nga na may motibo sa utron sa Timanurat Purgatory tungod sa nagugugma sa Diyos na ay Purgatory dapat linisanan muna yang itima karon kaya tungod sa nagugugma sa Diyos kaya di Diyos to yung Ginoo nga kita ma-impierno. Right? Okay, daghang salamat sa akong igsuon nga tigpaila karon nga hapon na. So, maayong hapon kaninyong tanan mga katawhan ko diha ni Kristo dinhi sa dinhi sa Gaston Park. So, akong pasalamatan sa Ginoo tungod kay nakaanhin gyapon ko aron sa pagpadayag sa pulong sa Ginoo isip sugo diha sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 ngadto sa 20 nga manglakaw kita og isangyaw ang maayong balita. So mga igsoon, dili na nako langay-langayon kay daghan pa kayo tunog aron sa pagtima. So ang akong tema may tungod kini sa pulong purgatorio o purgatory nga ginasupak usab sa atong mga kaigsoonang mga dili Katoliko o mga inila nga mga Protestant churches. So nganong gitawag sila mga Protestante nga simbahan mga igsoon tungod kay mga supakero sila sa pagtulun-an sa simbahang Katoliko. So unsa di ay kining purgatorio mga igsoon? Unsa di ay kini kay importante diha sa atong kaluwasan? So ato kining tubagon. Unya mga igsoon aron nga mahatagan og katin-awan ang atong mga kaigsoonang pastor sa laing tinuuhan ug aron usab sa pagtubag sa ilang mga pagsupak. So mao kini ilang mga supak mga igsoon. Sa una nilang pagsupak mga igsoon daw matod pa sa atong pinanggang mga pastor nga si San Pablo daw nag-ingon, gitudloan ko kamo pag kinabuhi sumala sa nasulat sa unang mga taga-Korinto kapitulo 4 bersikulo 6. Busa matod pa nila kana ra kayo mabasa litra por litra sa Biblia ang ato nga tuuhan. Kay matod pa daw diha sa Handbook of Catholic Faith page number 461 nga dili daw nato mabasa ang purgatorio sa Biblia. Busa dili daw kini angay nato nga tuuhan. Kay lagi langit ug impierno ra ang mabasa diha sa balaang kasulatan. Kay sa katapusang hukom duha ra daw kadapit ang gisgutan dinhi mga igsoon. Langit ra ug impierno. Diin kadtong anaa sa tuo ni Kristo maura daw ang malangit ug kadtong anaa sa wala maura ang maimpierno. Diha sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 ngadto sa 36. So mo to ilang unang supak ug ang ikaduha nilang supak mga igsoon nag-ingon usab sila nga dili kuno tinuod nga dunay mga minatay nga nag-antos kay ang mga buhi na sayod nga mga matay sila apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa. Natapos uban kanila ang ilang mga gugma sumala diha sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ngadto 6 ug diha usab sa Salmo 115 verse 17. So klaro kayo daw mga igsoon nga wala kayo'y purgatorio diha mabasa. O sa katulo nilang supak mga igsoon, nag-ingon usab sila nga ang pagganti o pagsilot himuon tapos sa hukom. Apan wala pa daw hukom tungod kay wala pa mubalik ang atong Ginoong Kristo. Siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Sumala diha sa buhat 10:42. Busa kay wala pa man di ay hukom matod pa nila klaro og tataw daw kaayo mga igsoon nga wala pa daw na langit o bisan na impierno o labaw nang wala pa na purgatorio. So mao kadto ang ilang mga pagsupak mga igsoon. Apan silang mga pagsupak ani atong tubag. So una mga igsoon, ang panudlo sa atong simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nagtudlo nga gawas sa usa ka dapit sa higpit nga kalipay nga dulngan sa mga matarong mao ang langit ug ang sa dapit sa walay katapusang silot nga dulngan sa mga adawtan
mao ang impierno. So dunay usa ka tunga-tunga nga dapit o kahimtang nga dungan sa mga kalag sa mga nangamatay diha sa kahimtang sa gagmayng sala o niadtong wala pa hingid makabayad sa kastigo temporal gumikan sa sala. O kini nga maong dapit mga igsoon kasagara gitawag kini og purgatorio. Ang simbahang Katoliko mga igsoon nagtudlo pagayon nga ang mga kalag nga anaa didto sa purgatorio nagantos og mahimo pa silang katabangan pinaagis sa mga pag-ampo natong mga buhi pa dinhi sa kalibutan. Ilabi na gayon diha sa santos nga sakripisyos sa misa. So mga igsoon, dako gayong sayop o bakak gayud ang pasangil sa mga igsoon natong protestante nga mga pastor. Ngano man sa atong pagtuon sa balaang kasulatan mga igsoon, dili nato kanunay nga pangitaon nato litra por litra ang usa ka panudlo kung dili kinahanglan usab nga sabto nato ang atong ibasa pinaagi sa pagpamalandong o lamdag nga giya sa Espiritu Santo sumala diya sa Juan 14:26. So sa ato pa mga igsoon, kung magbasa kitag Biblia, kinahanglan nga dunay pagsabot. Kaya nga atong mga igsoong pastor, dili ba sila musabot kay ang ilang gusto pagkamabasa daw, ang pagkamabasa daw diya sa Biblia mao daw na ang kamatuoran. Pero klaro kaayo nga dinhi sa Osias 14:9 nga ang mga maalamon musabot. So adunay pagsabot, dili kay basa-basa lang. Kinahanglan usab og pagsabot. Pero kung dili musabot ang atong mga igsoong pinanggang pastor sa laing tinuohan nga mga supakiro sa pagtulunan sa simbahang Katoliko, dili ako mag-angay maghukom kanila mga igsoon. Kay bisan galing si San Pablo nag-ingon sa unang Korinto 4:4, ang Ginoo ray maghukom kaniya. Apan atong timan-an mga igsoon nga delikado gayon kini mga igsoon nga paludlo. So sama sa usa ka analogy o istorya mga igsoon nga kung doon na kita'y mabasa nga traffic sign nga nakasulat no left turn. Nabasa nimo kini mga igsoon. Apan wala kini nimo gisabot. Unsay rason nganong dunay traffic sign nga nakasulat ya no left turn. Apan tungod kay igo raman lagi nimo kining gibasa mga igsoon. Unya wala nimo gisabot. Unsay pasabot ni ana nga traffic sign nga no left turn. So pasabot bawal mo likok sa wala. So ang nitabo milikok gihapon ka mga igsoon pawala. So unsay nitabo? Either nadakpan ka sa RTA violation or natrap ka sa unahan. Kay basin tulay ang unahan naputol nito nga tulay. So unsay may nitabo? Disgrasya. Pero ang atong giskutan dinhi mga igsoon, mga kalag sa mga taong nangamatay. So kung muuyon ta sa panudlo sa mga pastor sa laing sikta mga igsoon nga ang basihan sa kamatuoran litra por litra o pagkamabasa walay sabot-sabot, so madisgrasya ang atong makalag ni ana mga igsoon nga panudlo. So ing-ani usab ang pagbasa sa Biblia mga igsoon. Dili kita angay nga magbasa-basa lang apan dili nato sabton unsay kahulugan sa atong gibasa. Busa kinahanglan gyud og sabton gyud nato ang atong gibasa. Ug aron atong masabtan malandong kita pinaagi sa paghatag og kaalam sa Espiritu Santo diya sa Juan 14:26. Kay siya naghimo kanatong takos sa pag-alagad sa bag-ong kasabutan nga dili balaod nga sinulat kundi iya sa Espiritu Santo diya sa 2 Corinto 3:6. Busa mga igsoon, delikado gayud nga magbasa-basa tag Biblia unya dili ta malandong. Ug unya aron atong masabtan nganong dunay purgatorio. Kay kung litra por litra ang atong basihan sa kamatuoran mga igsoon, maglisod yun kita tuo ni ana mga igsoon. Busa kung ang imong simbahan tao ray nagtukod, wala kanay authority sa Dios. Kay ang pagtulunan binuhat ra usab sa tao. Naman na sa Isaias 9:6. 23. O kung binuhat ra kini sa tao, unsay gisulti ni San Pablo mga igsoon dinhi sa 2 Corinto 3:6. Ang litra por litra nagpahamtang sa kamatayon. So tanaw ra mga igsoon, ang litra por litra kuno nagpahamtang sa kamatayon. So busa delikado gyud kana nga panudlo mga igsoon. Busa dili gyud kita magbase sa litra por litra kundi sa pagsabot usab. Sa aning paagiha
makasiguro kita nga sakto ang atong panudlo nga kiwali sa simbahang Katoliko mga igsoon. Kay sa Nehemias 8:8, klaro kayo nga nag-ingon mihatag silang binaba nga hubad sa balaod sa Dios o ipasabot kini aron ang mga tao makasabot. So doon na di ay binaba nga hubad. So klaro nga wala ni sa Biblia apan masabot. So kaya ang pagtulunan may tungod sa purgatorio mga igsoon, klaro kaayo nga gitudlo diya sa daang tugon o Old Testament. Asa man kini mabasa mga igsoon? Naa diya sa ikaduhang Makabiyo kapitulo 12 bersikulo 42 ngadto sa 46. Nga si Judas Makabiyo nag-awhag sa katawhan sa paglikay sa sala kay sila mismo nakakita man unsa ang nahitabo ni adtong mga tawhana nga nagpakasala. 43. Nagpaamot usab siya sa iyang mga tao og 2,000 kasalapi nga plata o ipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas Makabiyo naghimo niining habili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabinuang ug walay kapuslanan ang pagampo alang kanila. Niiling malig-on og Diosnon nga una-una nga ang tanang mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat sa usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad. So unsa man kini nga halad nga gipasabot dinhi mga igsoon? So walay lain mao kini nga halad nga pagampo alang sa usa ka sala aron makalingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. So importante di ay mga igsoon ang pagampo sa kalag sa mga nangamatay aron makalingkawas sila sa silot sa ilang mga sala. So unsay purpose aron nga nganong magampo ta sa mga kalag nga nangamatay aron makalingkawas sila sa silot sa ilang mga sala. Og mabasa usab ang pagampo sa mga nangamatay diya sa Nehemias kapitulo 1:4 ngadto 6 og sa Nehemias 2:4 ngadto 5. So naa gid ay mga igsoon. So sayop to ilang mga accusation. So kini nga hitabo nagtudlo kanato sa tulo ka mahinungdanong butang. So unsa man kining tulo ka mahinungdanong butang? So una nga gibansay sa katawhan sa Dios ang pagampo alang sa mga minatay. Ikaduha, nga ang giingon nga ang maong pagampo maayo ug mapuslanon. Ikatulo, nga ang tuyo sa maong pagampo aron sila nga nangamatay mabadbaran sa ilang mga sala. So mao kadto ang tulo ka mga hinungdanong butang mga igsoon. Kay kining atong mga pagampo alang sa mga minatay nagpasabot nga dunay kahimtang sa mga kalag sa sulod nga kinabuhi nga mahimo pang katabangan sa pagampo. Karon ang mga kalag nga atuan na sa langit mga igsoon, wala na kadto na kinahanglan pa sa mga pagampo. Ngano man kay luwas naman to sila. Ug ang mga kalag nga atuan sa impierno mga igsoon, dili na usab kadto matabangan pa sa mga pagampo. Ngano man kay ang kalag nga naa sa impierno, ang impierno wala na may kaluwasan. Kay ang impierno silot nga walay katapusan. Apan atong timan-an kining maong usa ka dapit o kahimtang mao ang gitawag nga purgatorio o linisanang dapit. Ang mga kalag nga anaa dinhi mga igsoon nagkinahanglan pa sa mga pagampo. So ato nang timan-an. So ani sab kita sa bag-ong tugon o New Testament mga igsoon. Pangutana sa pag-abot ni Kristo, gibadlong ba niya ang mga Hudiyo sa ilang gihimo nga pagampo alang sa mga nangamatay? So tubag, wala gayud mga igsoon. Hinunoa si Hesus nagpasabot niini sa iyang pag-ingon, ang makasala batok sa anak sa tao mapasaylo, apan ang makasala batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo niining kinabuhia o bisan sa sulod nga kinabuhi. Sumala diya sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32. So mga igsoon, sa pagsulti ni Hesus nga ang sala batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo bisan sa sulod nga kinabuhi, masabot nato nga doon na di ay mga sala nga mahimo pa nga mapasaylo sa sulod nga kinabuhi. Karon ang mga sala nga dili na mapasaylo dito sa langit kay wala may mahugaw nga makasulod sa langit. Ug ang mga sala dili na sab mapasaylo dito sa impierno tungod kay wala naman dito'y kaluwasan. Busa ang mga gagmayng mansa o buling nga mitapot sa kalag sa takna sa kamatayon, pasayloon ini og hinluan o linisan dito sa usa ka dapit nga gitawag og purgatorio mga igsoon. So duna gid ay purgatorio. Kay si San Pablo nagpasabot usab sa pagkadunay purgatorio. Sa iyang pag-ingon diya sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto 15. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa
makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kung masunog kini gikan kaniya, apan maluwas siya sa nga nakalatas siya sa kalayo. So klaro og tin-aw kaayo mga igsoon nga tuna di ay gipasabot si San Pablo nga pulong nakalatas siya sa kalayo. So pangutana, si kinsa man ang gipasabot niini mga igsoon? So tubag, walay lain ang mga kalag nga anaa didto sa purgatorio. Kay kining maong kahimtang sa sunod nga kinabuhi nga kalayo o gitawag nato nga purgatorio o temporal judgment, doon na pa'y kalingkawasan. Dili kini langit mga igsoon, tungod kay ang langit dili man kalayo. O dili sab kini impierno mga igsoon, tungod kay ang kalayo nga gikan sa impierno wala na may kaluwasan. Nganuman ang impierno silot nga walay katapusan. So kung dili kini langit o dili sab kini impierno, so klaro tataw kayo mga igsoon nga masabot gyud dato nga mao gyud kini gipasabot nga kalayo nga anaa didto sa purgatorio, diin ang mga kalag magantos aron siya mahingpit o mahingnuan sa dili pa siya musaka ngadto sa langit, nga mao ang puloy-anan sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Sumala diya sa Hebreo 12:23. Busa mga igsoon, sayop gayud kadtong ilang mga pasangil sa laing sikta nga langit ug impierno ra ang padulngan sa kalag sa tao. Sayop na mga igsoon, doon na yung purgatorio ato nang timanan. Klaro naman kayo ganina, napasabot naman nato. Busa mga igsoon, kitang mga buhi pa din sa kalibutan, gitawag kita og militant church. Nga naman, tungod kay ang atong lawas templo man sa Espiritu Santo. So nabatay mabasa niini mga igsoon, sa tubag naa. Asa man kini mabasa? Naa diha sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19 ngadto 20. Ug ang mga kalag nga anaa didto sa purgatorio o linisan ang dapit mga igsoon, gitawag kadto siya og suffering church. Nga atong mabasa diha sa unang Pedro 3:19. Mga espiritu nga nabilanggo. So klaro kayo nga suffering church, mga nag-antos nga mga kalag. O ang mga espiritu sa mga matarong o mga santos o wala ang katawan sa Dios mga igsoon, gitawag kadto sila og triumphant church. Sumala diha sa Hebreo 12:23 og sa pinadayag 7:9. So klaro og tin-aw kaayo mga igsoon nga dili pa kita musaka didto sa langit kung doon na kita gamayng mansa sa sala, hinuan una kita didto sa purgatorio. Kay sa pinadayag 21:27 nag-ingon, walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa gingharian sa langit, kay ang hugaw nga giisgutan dinhi mga igsoon dili man kini basura nga nagkalat-kalat dinhi sa Gaston Park o diha sa kalsada, kun dili ang hugaw nga giisgutan dinhi mga igsoon mao man kini sala nga mitapot sa kalag sa tao nga nangamatay. So ang konklusyon ni mga igsoon, kung walay purgatorio, kung tuuhan nato ang mga pastor nga walay purgatorio, so delikado ano man kay ang mabasa diya sa Roma 5:12, ang kanang tao makasasala. So kung walay purgatorio ay maimpierno ang kanang tao, kay kanang tao man makasasala. Kaya pinadayag 21:27, bisan gamay ra nga sala di ka kasulod sa langit. So doon lagi purgatorio mga igsoon. So ang pagpanabot lang yun sa mga pastor mao'y sayop. Muna nga dili gyud sila makadawat sa panudlok sa katoliko nga doon lagi purgatorio mga igsoon. Busa ang pagka-adunay purgatorio mga igsoon, nagsukad diha sa hustisya o justice sa English tungod sa dakong gugma o kaluoy sa Dios. So sa kuno, tungod sa dakong gugma o kaluoy sa Dios, kay ang Dios hustisya. So busa magbulat ang Ginoo hangtod nga angay na kamo sa iyang mga kaluoy o ikalipay niya ang pagkaluoy kaninyo, kay ang Ginoo Dios man sa hustisya. Sumala diya sa sulat ni Propeta Isaiah kapitulo 30 bersikulo 18. O ang Dios matarong nga maghukom. Sumala usab diya sa Salmo 7:11. Kay gantihan sa Dios ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang buhat. Sumala diya sa Roma 2:6. Ngadto sa mga matarong nga niining kinabuhia, nakaabot ni anang higpitan nga angay na silang mahiusa gilayon sa Dios.
ang Dios muganti kanila ngadto sa kinabuhing dayon. Sumala sa Roma 2:7. Ngadto sa mga dautan nga hangtod sa ilang kamatayon walay paghinulsol ang ilang dulngan mga igsoon mao ang silot nga walay katapusan. So unsa man ni? Mao kini impierno. Sumala sa Roma 2:8. So klaro kataw kayo mga igsoon nga tungod di ay sa dakong gugma o kaluoy sa Dios kay siya hustisya man, Dios man sa hustisya. Dunay linisanan dapit kon purgatorio nga gibugna alang sa mga tao nga dunay gamayng mansa sa sala nga wala niya makumpisal samtang buhi pa siya dinhi sa kalibutan mga igsoon. So atong napamatud-an mga igsoon nga duna kayo di ay purgatorio. Kay sa atong ingon kung dili nila tuuhan, kung di ta mo tuog purgatorio, Roma 5:12, ang tanang tao makasasala ay pulos gid ka maimpierno ni ana mga igsoon. Busa pasalamat ta sa atong Ginoong Kristo nga nagtukod sa usa ka simbahan nga dunay panudlo nga purgatorio kay makasiguro kita nga anaa ang kaluwasan naa gyud sa simbahan nga iyang gitukod o wala sa simbahan nga gitukod lang sa mga pastor, sa mga tao. So, muna mga igsoon. So mga igsoon, ang ipasabot nini sa Ecclesiastes 9:5-6 nga wala na'y kaalam ni kahibalo o wala na'y gugma. Ripirado kini sa lawas sa minatay. Napa kita'y mabasa nini mga igsoon nga ripirado kini sa lawas sa mga minatay? Ito ba? Yes, naa kaayo mga igsoon. So asa man kini mabasa? Naa diya sa Salmo 49:14. Apan ang espiritu kung kalag sa tao mo atubang sa hukmanan sa Dios sumala sa iyang nabuhat maayo ba o dautan sumala usab sa Ecclesiastes 12:7 og sa 2 Corinto chapter 5:10 og naa usab sa Hebreo 9:27 nagingon mamatay una ang tao sa makausa human sa kamatayon hukman siya. So klaro kaayo mga igsoon nga inag kamatay di ay sa tao ana adayon ang paghukom. Unya ang dakong question o pangutana kay hukman pa man di ay ang kalag sa tao pangutana kung ang kalag sa tao nga dunay gamay mansa sa sala nga wala niya makumpisal mo diretso o ma-jumpshot ba siya ma-jumpshot ba siya ngadto sa langit? So di ba ang atong tubag mga igsoon dili? So kung dili man di ay mo diretso sa langit mga igsoon diretso usab to sila sa impierno. So dili gihapon mga igsoon ang atong tubag. Busa kung dili man di ay sila mo diretso sa langit o dili po sila mo diretso sa impierno, so asa man di ay sila padulong? Mo na pangutana, asa man sila padulong? So ang tubag mga igsoon adto sila padulong sa usa ka kahimtang o linisanang dapit nga mao kining gitawag nga purgatorio. Diin ang ilang ang mga kalag nga anaa didto pagahinuan o linisan. So mga igsoon, wala kayon kitang mga Katoliko nagasumpa nga ang paghukom nga himuon sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo mao ang hukom nga kinatibuk-an. Umo kining gitawag nila nga matawag nato nga general judgment. Dunay apan atong timan-an mga igsoon nga duna di ay hukom nga tinagsa o gitawag kini og individual judgment nga himuon sa takna sa kamatayon. Mabasa kini sa Hebreo 9:27 o sa Sirach 11:27. So kining Sirach 11:26 nga 27 wala ang mga protestante o mga pastor wala sila ani nga walay mabasa sa ilang Biblia nga Sirach tungod kay ang ilang Biblia kulang og 7 ka libro. Mo accusation na ba sila sa mga Katoliko nga nagdugang kuno ang gidungangan kuno ang libro sa Katoliko so dili na tinuod kay ang tag-iya sa Biblia Katoliko isaysay na sa kauban. Unsay ingon diri sa Sirach 11:26 nga nagdiskot dinhi sa Hebreo 9:27 nga ang tanang tao mamatay sa makausa tapos niya ana hukman siya sa Dios. O sa Sirach 11:26 nga sayon alang sa Ginoo ang pagganti o pagsilot sa usa ka tawo sa adlaw sa iyang kamatayon. So sayon ra kaayo sa Ginoo ang ganti o pagsilot sa tao sa adlaw siyang kamatayon. So masabot na to mga igsoon nga doon na di ay hukom nga tinagsa o individual judgment human kita mamatay. So kung sa ebidensya o pruiba mga igsoon nga doon na ay hukom kay doon na may nalangit mga igsoon. Napa kita'y mabasa sa Biblia nga doon na nalangit mga igsoon. So ang atong tubag, yes na kayo.
Mabasa nato diha sa pinadayag 6:9 ngadto 10 nga gitangtang sa lating karniro ang ikalimang selyo ug nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay. So unsay nakita? Mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Unsay hinungdan? Tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios o sa ilang pagkamatinud-anon sa pagkasaksi. Unsa kuno? Tungod sa ilang pagkamatinud-anon sa pagkasaksi. O sa Dios, misinggit sila. Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod. Dugay pabanimong hukman ug sinutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo. So tan-awa ra mga igsoon, sa naa di ay mabasa nga dunay nalangit ang mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. So klaro kayo misingkit pagaling sila atubangan sa Ginoo. So naa na kinalangit kay moingon ra ba ni mga igsoon atong pastor nga wala kunoy nalangit. Wala nga ang hukom paboton sa salas katapusan. So kaya sa unang Tesalonica 4:3, gusto sa Dios nga magpaputli kita pinaagi sa impit nga pagligay sa immoralidad. Kay sa atong giingon mga igsoon, pinadayag 21:27, walay bisan unsang hugaw o gamay mansa sa ang makasunod sa syudad. Nga ang syudad nga gipasabot mao kini sa pinadayag 21 ngadto 2 ang bag-ong langit ug yuta ug ang balaang syudad mao ang bag-ong Jerusalem. So ang konklusyon ini mga igsoon, kung walay purgatorio, jutay ra gyud ang malangit. So dinhi lang kutawan mga igsoon kay naurot naman akong oras ug hinaot do na kamoy gamay nga nakatunan ug daghang salamat. Ito yung tingnan ng igsoon nga purgatorio kay justisya may ang Ginoo. Kay ang Katoliko mong justisya gyud kay gamay nga sala nagsilot. Kung akong masala, tapos sila nasa atong siyong nagdili Katoliko, parehas man, na dili ustisya. Ang iyang Diyos ang atong dili pareha. Muna nga, isa na kaya kaya isang awat akin, isa, dire pa niya babae, wapa kayo, di pa kayo pa niya, gitantad pa niya, pareha lang ang silot, di ka mahimo. Ang ilang Diyos, dili ustisya. Ustisya niya itong balaod sa Pilipinas. Muna nga ka, tumansyo nga dili Katoliko, mamutana mo, dire pareha ba itong Diyos? Kaya magiging nga dili Katoliko, munta na sila ang iyong Diyos, justisya ba? Muna siya, ang sunod mo tima karoon si Brad Santos, kay Katoliko na may mga Santos. O, Brad? Brad Santos. Mayong hapon kaninyo mga kaigsunan ko daghang Kristo, aniya nasa damo po sa inyong sulugtoon ug membro sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Karon mga kaigsunan ko daghang Kristo, ang among purpose niya ni dinhiya is amoy patinaw ang doktrina sa simbahan nga Katoliko. Kay sumala sa lain nga tinuohan, nabot-buot ra naman sila panudlo nga inani daw ang Katoliko pero dili. So amo ni patinaw sa inyo ang topic nga Santos kun balaan. Nganong ang mga Katoliko aduna may mga paghapit sa mga tawo nga balaan or pagpangayog panabang sa maong mga santos kay sa lain nga tinuohan dili man sila mga mohapit sa santos kay only God mo ni ginatawag nila nga direct lang sa Ginoo. Sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6, si Kristo ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa mga kung dili moagi kaniya. So si Kristo ra ang aton padulungan, dili ang mga santos. Mao nang panudlo sa mga lain nga tinuohan ato mga pinalangga nga dili mga Katoliko. Kay sumala sa buhat kapitulo 4 bersikulo 12, wala nay laing ngalan